Usa ka barangay sa Upol, Misamis Oriental nga ginasuplayan sab og tubig sa Cagayan de Oro City Water District ang nakasinati sab og pawala-wala nga supply sa tubig. Upol LGU nagbuntar og water tanks aron adunay magamit ang mga residente. Ani ang palitang barangay ni James Paulo Yap. Sa nagpadayon nga bangi tali Cagayan de Oro City Water District kon Caudi o Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated kon Kobe, gikabalakan karon sa Upol LGU ug mga residente sa usa ka barangay nga nalakip sa service area sa COWD. Kini ang barangay Bara sa Upol nga nakasinati og hinay nga supply sa tubig. Murag karon gyud daw muagas na lang siya gabi na lang. O muagas mong gabi kung muhinay ang pressure, hinay gyud kayo ang agas. So mao ginamo ang problema karon sa barangay Bara. Usa sa solusyon nga nakita karon sa LGU ang pagbutang og water tanks palibot sa apektadong barangay aron adunay magamit ang mga residente. Matag tangke adunay capacity nga 10,000 liters ug matag adlaw kunong ginasudlan sa BFP ug uban pang volunteer groups. Napakahirap po kasi kahit sa panghugas po, maghahanap pa po kami ng mabibilhan ng mineral water, magamit lang pampaligo, panghugas. Hinuon aduna na kunoy parallel franchise nga gihatag ang Upol LGU sa usa ka pribadong water supplier aron makaserbisyo sab sa barangay Bara, lakip na sa ubang lugar sa munisipyo. It's really your choice whether you continue with Cagayan de Oro Water District nga ilang patubig or you continue you'll have this kanang connection with South Balibago, or you can have both. It's up to you. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.